siya man ang tag-iya sa tanan. Karon sa di pa magsugan, ako kining ihatag ni Brad Silapin alang sa opening prayer. Magkamputa mga igsoon atong mananghid tas Ginoo nga magpatabang taniya kay wa gitay mahimo kun wala iyang tabang. Abli ang babae ug lalaki pwede ra makasampit sa Ginoo mga igsoon. Pwede ta makaduol niya pangayo tagtabang tungod kay ang Dios dili siya bungol nga mamati siya sa atong mga paghangyo. Pag-ampo sa taong matarong dako kahimuan. Ama namo nga balaan silimpahon nga Dios. Salamat ining matahaw mga kabuntagon, tabangi kadausan namo Lord. Ikinahanglan namo ang imong presensya. Ikinahanglan namo Lord ang imong tabang Ginoo Dios. Wala kami mahimo kun wala ang imong tabang Ginoo. Kining balay ang pulong alampuanan Lord. Proteksyonin kini pinagi sa imong mga manununda Ginoo Dios. Tabangi ang kadausa kanamo ang magdalag sa instrument, ang praise and worship, ang kada kasing-kasing namo Ginoo. Ikaw rin makaabli, ikaw rin makahupay Ginoong Diyos. Aduna may mga nakababag sa pangingan sa paingon sa iba. Aduna may struggle sa ilang panimalay Ginoong Diyos. Wala ko masayon Ginoo kung sa struggle sa kadausa namo Lord. Pero ikaw ra gyud ang bugtong nasayod sa tanan. Bisan gani ang among mga buhok imo nang ihap Ginoo. Nasayod ka sa tanan, walay nalilok kanamo Ginoong Dios. Lord, we need miracle. Kinahanglan mi sa imong milagro Ginoong Dios sa tanang panahon. Ginoong Dios, panalangin ni ang Pilipinas, ang Israel. Adunay espirituhano mga panalangin maabot sa Pilipinas, sa Israel, sa tibok kalibutan Ginoong Dios. Lord, kung isulti mo lang Ginoo, mamalik ang namiya ni mong katawan, pwede rahay na Lord. Ang namiya ni mong katawan, kung isulti mo lang Ginoo Dios. Ang namiya, ang nagpaliwala sa iyong tulong Ginoo, kung mo lang isulti Lord, mamalik mo sila kay gamaan Ginoo. Hallelujah, panalangin ni ang among munisipyo, ang kapitan o mayor, presidente Ginoo Dios. Ilid sila Ginoo, pinagi sa imong balang espiritu Ginoo Dios. Ang nagsunod sa social media, dili mo buhi mo kamot, ano namin kaigsunan nga nanalbaho sa laing nasod Ginoo Dios. Tungod sa financial na kinahanglan sila, likuna sila Ginoo Dios. Kung na may ilang nga problema nga bugat Ginoo Dios, tabangi sila, i-remind sila Lord. Lord, wala gid mi mahimo. Wala ka dependent minimo Lord. Saling minimo. Kanunay kang nagatiman. Imo mi gisuplayan sa panginahanglan nimo. Thank you so much Father God. In Jesus name we pray. Praise. Hallelujah. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Ug usbon ko, maayong buntag ka natong tanan. Amen. Madaugon ba ang atong kabuntagon? Amen. Madaugon gyud mga igsoon tungod kay wala jud nakababag sa matag usa nato. Liagid ta kay gusto ta nga mulitok og mga pagpasalamat, mga pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios nga maunay usa nga gihulat sa atong Dios. Amen. Hallelujah. Atong palakpakan ang Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Glory, thank you
Jesus. Hallelujah. Sa atong pagsugod mga igsoon ko sa Ginoo, pwede kayo ta mugawa sa atong lingkuranan, bulamano ta sa atong igsoon diya sa Ginoo. Pwede na to pakapinan. Ayaw pagluya-luya sis. Brad, kay maalkansi yun ang magluya-luya. Amen! Ayaw pagluya-luya sa pagdahigan niya. Kay kung magluya-luya, maalkansi ka, maalkansi ka. Kung doon ang may problema, ayaw huna-huna, so ayaw huna-huna. Puli sa pagdaig sa presensya niya, sa presensya niya. Ikataas ang atong pataas ang sa pagdaig kaniya. Lingi sa wala, lingi sa wala, lingi sa tuig son, lingi sa tuog. Pahiyomi ang katupad mo. Yes Lord, ayaw pagluya-luya igsoon. Ayaw pagluya-luya sa pagdaig kaniya. Kay kun magluya-luya, maalkansi ka, maalkansi ka. Kung doon na may problema, ayaw na igsoon. Ayaw na ulihin sa presensya sa tubuhay na Diyos. Sana ipataas ang kamot, ipataas ang kamot. Lingi sa wala, lingi sa wala, lingi sa to, lingi sa to. Pahiyomi, pagkantaha ang katupad mo. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Nindot kayo ang mensahe sa awit mga igsoon. Amen? Amen. Nindot kaayo kay kanang iniglingi nimo sa wala, lingi nimo sa tuo. Makita na to ang atong igsoon nga kanang malipayon nga nagdaig sa tong Ginoo. Amen? Amen. Di ma-feel so nato nga ang atong igsoon puno usab og kalipay nga niya siya karon. Wala maigsoon. Niya ta karon mga igsoon. Atong ipaupos ang atong kasing-kasing ug hunahuna. Unsa may naa sa atong sulod sa atong kasing-kasing ug hunahuna mga igsoon. Kung mahimo igsoon, ato nang ihiklin. Tuguti igsoon nga ang Dios maoy muusisa sa atong sulod sa atong kasing-kasing ug hunahuna mga igsoon. Kay matud pa ingon ang Ginoo, dili siya makadungog sa tao nga adunay babag sulod sa kasing-kasing ug hunahuna. Amen ba? Amen. Muna nga niya ang imong mga katawhan o Dios magadaig ug nagasimba nga na kanimo abahan. Ni ako magahalad, ni ako sa pag-awit kanimo, ni ako magapaubos paghatag himaya, kadungganan pagdahig. Yes Lord, di ako
pagdaig. Yes, Lord, Diyos Espiritu. Diyos Espiritu. Yes, hallelujah. Kung sa dagat ko, Diyos Espiritu mo na ako, samtang maghahalad kanimo. Yes, Lord. Di ako maghahalad, di ako sa pagawid kanimo, di ako magapaubos paghatag himaya, kadunggan at pagdaig. Diyos Espiritu, kung sa tanak ko, Diyos Espiritu mo na ako, samtang maghahalad kanimo. Diyos Espiritu, kung sa tanak ko, Diyos Espiritu mo na ako, samtang maghahalad kanimo. Tang maghahalad kanimo. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah, Lord. Yes, Lord. Glory, thank you, Jesus. Yes, hallelujah. Ikaw ang Diyos, ang ayan mo, Lord God. Napagkatay ko ang amahan. Pagkasimbahon, Ginoo, sa tibuok na mong kinabuhi. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa imong presensya, mahal. Na imong ipabati sa matagusan mo, Lord God. Salamat, Lord, sa imong pagpuno sa matagusan mo, Lord Jesus. Ang imong balang espiritu, amahan, na imong ipagtunsad ka na mo, Lord Jesus. Thank you, Lord, sa imong pagpabati, Lord God. Ang imong presensya, amahan, may nagahatag ka na mo, Lord Jesus. Tumang halipay, katagpawan, diha lamang kanimo, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. So ato ta sa mga pagdaig sa tong buhi nga Dios, mga igsoon ko sa Ginoo. Mudaig ta sa Ginoo, ihatag yun nato ang pinaka-the best nato nga pagdaig. Amen? Kay mudaig ta sa Ginoo, mga igsoon, Ginoo na nga mao'y tag-iya sa tanang buta nga makita nato ni ining kalibutana. So kung even sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, so nakita sa matag-usa nato mga igsoon nga gawas nun ta. Amen? Kasi gawas nun, musinggit og amen. Amen. Gawas nun ta mga igsoon. Ano na ingon ko gawas nun ta? Kay wala gitay sakit. Kaya naapatay sakit, tuwara kita sa atong balay, di ba? So, gawas nun ta nga mudaig sa atong buhi nga Diyos, atong ihatag ang atong mga pagpakpak, ang atong mga panagsayaw, nga mosayaw ta para sa Ginoo nga malipayon. Kay mo na'y gusto sa Ginoo sa ato. Amen! Haliya na o Diyos, ang
katawhan, mga daig na kanimo mahal. Lord, aliana, oh Diyos, ang kasing-kasing ko, balik pa yun, gamudayin kanimo. Kayang kalipay nga akong gibati, kayang kalipay nga gibati, sa sulod ning dughan ko, walay butang nga ikantani, bisan pa ang mga bahani, kayang kalipay nga gibati, sa sulod ning dughan ko. Sayaw ko, musayaw ko sa Ginoo. Kayang kalipay nga gibati, sa sulod ning dughan ko. Musayaw ko sa Ginoo. Hadiyan, O Diyos! Hadiana, O Diyos, ang kasing-kasing ko, malipayon nga mudayin kanimo. Kay ang kalipay nga gibati, kaya kalipay nga gibati, sa sulod ning dughan ko, walay butang nga
sa sinugdanan. Yes, ikaw ragyo. Ikaw ragyo. Ulan sa himayaan. Ikaw hinaon. Bisan pa sa kasalanan, among salain mong ibayan. May paglubanan ang tugma mo, O Diyos. May paglubanan ang tugma mo, O Diyos. Yes, Lord. Yes, Lord. Wala gyud paglupad ang gugma sa atong buhi nga Dios. Amen. Amen. Ang gugma sa atong buhi nga Dios mga igsoon, walay pakausab. Wala gyud tay nakita sa atong Ginoo nga nausab ang iyang gugma kanato. Ang iyang mga katawhan siguro adunay makita nga adunay mga kaluyahon nga diya sa kaluyahon daw mubuhi ang tao diya sa Ginoo. Pero ayaw tuguti igsoon nga kita mo'y mukupot sa Ginoo. Atong tugutan igsoon nga si Lord mukupot sa ato kay di kita niya buhian. Amen. Dili og dili gyud mubuhi ang Dios sa ato. Kumbaga sa huna-huna ra na nato nga murag wala man ang Ginoo sa akong kinabuhi. Sa huna-huna ra na nimo igsoon. Pero ang Dios never gina siya ni buhi sa iyang mga katawhan. Di gina siya mubuhi kay pinangga ta niya mo to batana. Amen. Kay matud pa sa iyang pulong nga kanang pasangyawan pa niya ang tibuok kalibutan una siya mobalik. So ang gipakita sa Lord diha igsoon nga grabe kadako ang gugma sa atong Ginoo. Amen. Dili siya gusto nga nay usa niya nga tawo nga gipakamatyan di siya sa cross nga masaag. Gusto niya nga kung asas niya tuata. Amen. So atong padayong awitan ang atong buhi nga mga Dios nga igsoon. Laingon diha nga dili gyud ta mabuhi kung wala ang Ginoo. Amen. Wala gyud ta mahimo kung wala ang tapang sa Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. So pinaagi sa awit atong pamalandungan ang awit isilsil sulod sa atong kasing-kasing ug huna-huna nakala nga awit Ginoo tabangan ta niya iya ta hikapon mga igsoon. Dili ko mabuhi Ginoo kung wala ka kanako. Yes, Lord. Magkaguliyang ang kinabuhi ko kung malayo ako kanimo. Ang imong pulong maoy akong kadato. Alam ka na ko labaw ka sa tanan. Ikaw ang akong katagpawan. Kanimo lang ako makadaig. Kanimo lang ikatugaw
kanimo. Ang imong pulong, yes Lord, mao'y among kadato, Amahan. Mao'y among kadato. Yes Lord, ahalang ka na mo, Diyos. Alang ka na ko, labaw ka sa tanan. Ikaw ang among katagbawan. Kanimo lang ako magdadaig. Kanimo lang ikatunggaw ang ingog ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasambit, Amahan ko. Yes Lord, kipalagiya, Amahan. Kipalagiya mo na ang kinabuhi ko. Sa wala pa ako matawo, ang pagagamhan at pagkadako mo, akong ginmasingar mo. Yes, Lord. Kanimo lang ako magdadaig. Kanimo lang ikatugbaw ang ingog ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasambit. Kanimo lang ako magdadaig. Kanimo lang ikatugbaw ang ingog ko. Ang presensya mo ang kalipay ko. Kanimo lang ako magasambit, Amahan ko. Kanimo lang ako magasambit, Amahan ko. Yes, Lord. Yes, hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Kanimo lamang kami, Amahan, mo sampit, Lord God. Wala na may laing sampiton sa tibok na mong kinabuhi, Lord Jesus. Ikaw, Amahan, nga mo'y tag-iya sa mong kinabuhi, Lord God. Ikaw ang Diyos, Ginoo nga wala mabag-o, Amahan. Sugad pa kani adto, O Diyos, karunog sa umaabot, Amahan. Walay pagkabag-o ang imong hugmang rita na mo, Lord Jesus. Ikaw ang Diyos, Amahan. Simbahon na mo, Lord God. Hangtod sa kahanturan, hangtod sa katapusan, Lord God, sa among kinabuhi, Lord God. Among jud kang daygon simbahon, Ginoo. Yes, Lord Jesus.
usap. Hangtod sa kahapturan, ikaw ang Ginoo. Simbahon ko, o dayon ko. Hangtod sa katapusan, kanimo lamang ako magasimba. Huwag kinutuban ang grasya mo kung ba ikaw akong Ginoo, ikaw akong kusog, ikaw ang akong kumpa, ang kinabuhi ko, ikaw akong kalipay, walang tatagpawan, ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan, ikaw Yes, Lord Jesus. Hallelujah, Lord God. Hallelujah, Lord Jesus. Ikaw ang among kusog, Lord God. Ikaw akong kalipay, ug ang katagbawan. Ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan, ikaw ug ikaw lamang. Yes, Lord, come church. Ikaw akong Ginoo, ikaw akong kusog, ikaw ang akong kumpa, ang kinabuhi ko, ikaw akong kalipay, ug ang katagbawan, ikaw ang dalampanan, ikaw ang tanan, ikaw ug ikaw lamang. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord, thank you kay Lord God sa imong pagkamaayo, Amahan. Salamat, Lord God. Dalaygon kay ka nga Dios sa walay katapusan, Ginoo. Tungod kay ikaw ang angayan ug takos, hatagan ug mudawat sa among mga pagdayeg, Ginoo. Ikaw ang Dios, Lord God. Halangdon, balaan. Ikaw ang Diyos mapinangkaon.
Silimbahon ka nga Dios sa tibuok na mong kinabuhi, Amahan. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Ikaw ang angayan, Ginoo, sa tanang mga pagdaig, mga pagpasalamat, Ginoo, pagpasidungog. Gikan kanimo, Lord Jesus. Alang og para ragyud kanimo ang kadugganan, Amahan. Kahimayaan, diha lamang kanimo sa pangalan ni Jesus, ang tanang anak sa Dios magaingong. Amen. Amen. Nabless ba ang tanan sa mga awit makalangit? Nindot gud kaayo no nga magdaig ta nga malipayon diha sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Ug karon atong isunod ang scripture reading nga pagkadadon ni Brad Albert. May buntag mga igsoon, atong basahon ang pulong sa Ginoo diya sa mga Hari 17. Unang Hari 17 sugod sa 8 antod sa 19. Unya giingnan siya sa Ginoo. Lakaw ngadto sa Saripat nga sakop sa Sidon og puyo didto. Suguon ko ang usa ka biyuda sa pagpakaon kanimo. Busa miadto siya sa Sirapat og sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad, nakita niya ang usa ka biyuda nga nangahoy. Gitawag niya ang biyuda og giingnan. Palihog dad ikog diutayng tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babae og giingnan. Hatagi usab ako gamayng pan. Miingon ang biyuda. Saksi ang Ginoo nga imong Dios nga wala ako makaluto sa pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina og diutay nga lana sa olibo. Nangahoy ako aron lutoon ko kini alang kanako og sa akong anak aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Og miingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo apan himuion na ako gamayng torta og dadar nganhi kanako og pagkahuman paghimo usab ug alang kanimo ug sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina ingon man ang imong lana hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Milakaw ang biyuda ug gihimo niya ang giingon ni Elias ug wala sila kabsig pagkaon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana, sumala sa gisulti sa Ginoo pinaagi kang Elias. Tapos niini nasakit ang anak sa babae nga tag-iya sa balay, grabe kaayo ang sakit sa iyang anak busa sa katapusan namatay kini. Ug ang biyuda miingon kang Elias, nganong gibuhat mo man kini kanako o tao sa Dios? Mianhi ka ba aron paghinumdom kanako sa akong sala ug pagpatay sa akong anak? Si Elias mingon kaniya, ihatag kanako ang imong anak. Ug gikuha ni Elias ang buta gikan sa sabakan sa iyang inahan ug gidala niya sa ngadto sa lawak sa itaas diin didto siya magpuyo ug
gipahimutang niya sa iyang kaugalingong higdaanan. Mao gani ang pulong sa Ginoo. Amen. Karon atong isunod ang testimony o kadaugan sa atong kinabuhi nga kitang tanan naagitay kadaugan sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug karon ako kining ihatag sa akong inahan nga si Mama Bibin. Atong pakpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Hulat-hulat lang sa takay. CR pa digway. Ay, halad awit lang. Isunod na to ang halad awit. Sini. Brad Sirapin. Number 5. Oo, Wilsie. Kabalo na si Wilsie. Ramik. Sunod ani na testimony. Low. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat na oras at sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong gawain mawalang hanggan. Pinupurin, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay lang ika'y walang katulad. Tunay lang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos ay sa atin ay magmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras at sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong gawain magpawalang hanggan. Pinupurin, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay lang ika'y walang katulad. Tunay lang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos
Amen. Dalaygon kayo ang Ginoo sa ilang kinabuhi nga nihalad sila awit para gilang sa atong Ginoo. O karon ato isunod ang testimony ni Mama Bibin. May buntag na tong tanan sa mga kaigsuonan nga anak sa Ginoo. Karon ako isaysay ang akong daugan. Ako isaysay na akong nangaging sakit. Atong September, nagsugod ni akong sakit. Dili na ko ginahamo istorya itong akong mga anak, akong mga anak ko tanan, ako nang dili ko makigulo istorya tungod sa akong gibate. Pag nagkaluya man gyud ko nako, unsa naman ni akong lawas naingon na gyud ko. Kung unsa naman akong lawas in town nga. Nagkahinay naman pagkakupos na akong lawas. Kung salam ni sakita. Kuday. Kini Israel giana taong ko naa siya daghang linuto na isudan nga mingon kaon ama. Kaon ko tuod ko kay kining sa guligana wala gyud gana mo kaon ko nako. Mukaon ko uskahungit pubanan magtubig ko. Di na gyud madala tining lawasa di ay ko. Nauna. Di gyud madala ning lawasa na tingali. Kung Ginoo gyud maghukom sa kong lawas o buhiyon pa ba ko niya? Sus karon. Moana si Marben. Ma. Aplimir to dadon de ko rune sa syudad kay ato ta dito ma kay daghan ko no sudan. Ko magunsa man ang sudan rune. Kon ang lawas di na mo dawat. Di ako una og muuban ko mamatay jud ko syudad kay igang pa unya bisag unsaon sa lampay lutoon, di na magkugid ganahan. Muana na sila diha. Mapagligon ama kay unsa mo ka? Salig sa Ginoo nako. Sige jud kong gasampit sa Ginoo. Marvin nga tabangi taon ko sa akong sakit nga mabuhi pag yun ko kay di ko gustong magpakamatay kay gusto pa ko magsilbis ko mga anak, ako mga apo, kaming pamilya tanan. Ako, saan nilawasan ako, oy? Naidahang lami. Kainday. Ano man nga, maggisal sila. Kanang ahos, kabaho rapod. Oy, mura mo pugkog nagmangala. Naingon dyan ko, nakusam nilawasan na nagmangala ko dahil nga. Sus, nagkakupos naman ako lawas, kaya di ko ganahang mukaon. Ako una-una lamang, ulit dyan ko magkuas mga bata nga. Nagluya ko, o mamatay ko, saan naman, o di ko tabuhian. Panog musalig iditas Ginoo nga masigit ang tawag nga tabangin taong ko Ginoo nga mabuhi pag yung ko kay mulanta po ko sa kong anak o kong maaputanan. Mao to nga bisan og dili ganas kong kaon. Mag-aray ko tubig. Aray ko tubig kay parang matulon kay unsa man ako nga siging usap mura magsapal sa kong baba magpundo man. Usala naman ni ang kaunan ako. Di na gyud ko ini madala tingali di ay gad kung saan na ganahan pag yung kumulantaw-lantas kong anak ako mga apo kung Ginoo ito ato sila sa taas manghigda naaya ko ubas salom ngayon ko Ginoo tabangin ang taong ko buhi apa ang taong ko kay gusto pa ko magpakabuhi ni kalibutana wala yung kumo di ay kung magtawag tak Ginoo sige ug dayon tang panghigda Ginoo yung kong saligan nga mamaayo jud ko tinood na ayo man tuod ko in town magpasalamat jud sa Ginoo nga maay ko klawa sige nga hantod mag-edad pa ko 150 pohon. Amen. Dalaygon kayo ang kinabuhi sa akong inahan kay
bisan man daghan kay mga pagsulay sa iyang kinabuhi, giayo ra gyud siya. Kay wala gyud imposible sa Ginoo kung dili ka motuon niya. Ug ato gyud siyang sampiton, tangtangan gyud ta sa atong mga balatian. O karon ako isunod di ay ang pagpaminaw sa atong pulong sa Ginoo. Ako kining ihatag sa iyang alagad ni Pastor Gideon. Dalaygon ang Dios. Okay, dalaygon ang Dios sa kinabuhi sa akong ugangan, Mama Bibin. O dalaygon ang Dios kinabuhi sa matag usa nga gipanalanginan sa Ginoo ning adlaw. Atong pakpakan ang Dios sa tanan ato mga kigsunan nga niya karon, maingon man sa ato mga kigsunan nga nagsunod sa ato ang nakigduyog, nakiguban sa ato ang pagsimba sa atong buhi nga Dios pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko nga nakaron sa naglaing mga lugar, Luzon, Visayas, Mindanao, maingon man nga naa karon sa laing mga nasod. Ang atong mga kaigsunan nga naa sa Taiwan, unya bago pa silang nakaabot diri. Unya atong mga kaigsunan diha sa Canada, Dong Julito ug uban pa nga nakiguban, nakigduyog, ilabi na usab atong mga kaigsunan nga naa sa Cebu City, Lapu-Lapu o diha sa Compostela. O sa Mindanao, ako deklara nga ang tanan panalanginan sa Dios. Ang ato karon nga patalinghogan mga kaigsunan naghisgot ni sa naghingapin nga grasya na kang Kristo nga maoy pamaagi sa Dios aron ang tanan nga gikinahanglan nimo karon og sa umalabot suplayan sa Ginoo. Kumbaga walay makulang nato. Kini gibilin nga mga pamaagi aron dili gayud ta makulangan ni bisan unsa samtang nag-alagad ta sa Ginoo ug samtang nagpaabot ta sa iyang pagbalik. Gidala ko sa Ginoo sa maong mensahe diha sa libro ni Apostol Pablo sa libro sa Pilipos kapitulo 4. Ablihi inyong Biblia diha sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 18 hangtod sa 20. Nadawat na ako ang tanan og sobra pagani. Sangkap na ako sa tanan kong gikinahanglan. Karon nga nadawat ko na pinaagi ni Epaprodito ang tanan ninyong mga gasa. Sama kini sa usa ka humot nga halad sinunog ngadto sa Dios. Usa ka halad nga makapahimuot kaniya. Ug ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi diha ni Kristo Hesus. Daygon ta ang Dios og Amahan hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga Dios sa makagagahom niang matag-usa namo kasing-kasing una-una nga anda mamati mo dawat sa imong mga mensahe. Salamat Amahan nga imo kaming giblas, nga among kasing-kasing imong gipanalanginan nga mahimong madinawaton sa imong mga pulong o pamaagi nga imuhang ihatag kanamo. I-bless Ginoo matag-usa nga niya karon, maingon man sa ako makigsunan nga naa karon sa ilang lugar, dapit Ginoo sa naglaing mga lugar. Diin nakigduyog ug namati usab sila sa imong mga pulong. Ug sa tanang mga tao nga makadungog sa imong mga mensahe, akong gipangayo ang imong pagpanalangin kanila. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Og amen. Naghingapin nga grasya ang gipakita dinhi mga kigsunan ng hingapin. Kanang word ng hingapin kana bitawng sobrang sobra. Og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan sumala sa naghingapin niyang bahandi. Ang tanan miyo naghingapin niyang bahandi. Onya kini mong bahandi gipakita diha nga naa diha kang Kristo. Ang bahandi mga kaigsunan nga gisgutan diha dili na siya literal lamang kundi tanang mga grasya, blessing nga naa kang Kristo. Og ang Dios magsangkap kaninyo sa tanang naghingapin niyang grasya or naghingapin nga bahandi diha kang Kristo. Ang bahandi nga gihisgutan diha mga kaigsunan usa na niini kanang gitawag kagawasan kay kansasala. Amen ba? Kapasayloan sa tanan natong mga kapakyasan.
Kining tanan ato ning maangkon pinaagi kang Kristo Jesus lamang. Amen. Unya damor pagyud mga kigsunan nga gipakita nga duna kay kasiguruhan, duna kay muingon ta nga wala bitaw gyud kapakyasan sa mga panalangin nga gipakita sa Dios diha sa mga mensahe tungod kay mingtuo ka. Ang tanan may mingtuo ka. Mingtuo ka ni Jesus. Gidawat nimo si Jesus. Ang pamaagi sa Dios mga kigsunan nga ato mabasa diha sa New Testament, confirmation kini sa mga pamaagi sa Dios nga iyang gibilin sa Old Testament. Ang pamaagi sa Dios nga atong mabasa o makaplagan diha sa Old Testament, unsa man ang Old Testament? Daang kasabutan magsugod sa libro sa Genesis hangtod sa libro sa Malakias. Dapat kita mga Kristohanon ba pag ingong unsa man ang Old Testament? Kanang Old Testament, daang kasabutan mga kaigsunan or daang testamento nagsugod na sa libro sa Genesis hangtod sa libro sa Malakias. How about sa New Testament? Asa magsugod o asa po na human? Mateo hangtod sa gipadayag. Siya hangtod na sa gipadayag. Mas maayo mga kigsonan diha nato bisihon atong kaugalingon pag-memorize una sa mga libro sa Biblia. Ang libro sa Biblia ang Biblia mga kigsonan kumpos na sa daghang mga libro. Nya mas maayo naka-memorize ta ana kaysa panahon nga dunay mga katalagman, labi na gyud ang mga mensahe sa Dios nga naghatag og saad kanato nga iya kitang proteksyonan, dali kay natong makit-an kung sa atong kinabuhi ang mga pulong sa Dios atong natipigan. Amen ba? Now, ang pamaagi sa Dios mga kaigsunan aron dili makabsan ang tao sa tanan nga naghingapin ng grasya. Buti pasabot ang giingon pag diha, tagbuon sa Dios ang tanan nga imong gikinahanglan. Grabe ka klaro diha mga kaigsunan ang maong mensahe. Tan-awa diha sa bersikulo 18. 19. Og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan. Kana nga pulong. Og ang akong Dios magsangkap. Ang tanan mo magsangkap. Unsa man ang sangkap? Kabalo ba mo mga kaigsunan ang usa ka langgam nga kuyabog pa lang, dili na siya katarong og lupad, magpabilin siya sa iyang salag, magpabilin siyang hataganan sa iyang mama. Kanunay siyang maghulat sa iyang mama. Dili siya kapangita og pagkaon, wala say igong kusog, samtang dili pa sa sangkap sa iyang pako. Amen ba? Pero sa diha nga sangkap na sa iyang pako, ang kuyabog nga langga mga kaigsunan nga sangkap na sa iyang pako og lig-o na ang iyang mga pako, mulupad na siya og makakita na sa pagkanindot sa iyang palibot, unya daghan na siyang makit-an nga mga pagkaon. Unya sa diha nga makakita na sa mga pagkaon, dili na kay hataganan siya, kundi siya nasad ang manghatag. Hello. Pero usa sa mga mensahe nga gipakita sa Dios nga imong masabtan, walay lain nga makahatag sa kinabuhi sa tao. Og kini dapat natong tipigan. Hinumduman bisag asa ta. Walay ni bisan kinsa nga tao nga makahimo niini sa imong kinabuhi gawas lamang sa Dios. Si Apostol Pablo miingon, og ang akong Dios magsangkap sa tanan ninyong gikinahanglan. Walay bisan kinsa nga makahatag niini. Walay bisan kinsa mga kaigsunan nga makahimo niini sa imong kinabuhi. Bisan gani imong bana, bisan gani imong asawa, bisan gani ang imong maigsuon, bisan gani imong ginikanan, never na nga makahatag, makapasangkap sa tanan ninyong gikinahanglan. Siguro ang imong ginikanan, imong igsuon, makahatag na sa butang nga imong gipangandoy, pero dili tanan. Pero ang ipakita ni Apostol Pablo sa iyang mga mensahe, diha sa Filipos Kapitulo 4, versikulo 19, ingon siya, og ang akong Dios muhatag, mutagbo, musangkap. Amen ba?
sa tanan nga inyong gikinahanglan. Kung ikaw sangkap na, mga kaigsuunan, makakita ka sa pagkagamanan sa Dios. Dapat sa atong pagkakristohanon, sangkap ta. Amen. The word sangkap, pinasaylo na ta. Ang pulong sangkap nga naghingapin nga mga bahandi diha kang Kristo, nakalingkawas na ta sa kalibutan. Di na nga atong kinabuhi kaniadto nga napat sa kalibutan na ang kaguol, na ang pagdumot, walay kalipay, na kanunay ang panagbangi, na kanunay mga kaigsunan kanabitang wala gyoy kalinaw, kanunay na ang kagubot. Pero sa diha nga ang Dios nagpadala og mga naghingapin nga bahandi nga naa kang Kristo, nasangkapan ta. Buot ipasabot sa minsay na Apostol Pablo, dapat kang malipayon, dapat kang malinawon, dapat ka mga kaigsunan na ang kadasig, kaisog sa pagpadayon sa pagalagad sa Ginoo. Kay gitagaan na ka sa kagawasan. Dili lang partial, kung dili tanan. Gawas no na ka, gikan sa kalisod. Amen ba? Kinsay gawas no na, gikan sa kalisod. Di ba, aniadto, grabe, lisura, lisod kayo ang paghatag kanig panahon sa pagsimba. Pero karon enjoy kaayo ta. Excited ka ita nga musimba. Kaya diha sa pagsimba, ma-feel na to nga gibless ta ni Lord. Ma-feel na to ang presensya ni Lord. Kana kung preparado ka. Pero kung doon na gani ali ang imong kasing-kasing, doon na gani sa o kapakyasan, kalapasan nga wala nimo isurrender sa Dios, butang nga mao kanay makababag sa presensya sa Dios, never usab nimong masinatian ang presensya. Kung sometimes mga kaigsunan sa kinabuhi sa tao, na ay kasama. Pero kung imong isurrender ang tanan, Lord, ni ako sa pagsurrender sa tanan nimo. Diha kang grasya ingon ang Dios. Diha kang Jesus Christ nga naa dihang grasya. Pasayloon ka sa Dios. Amen. Nang hingapin nga bahandi, naghingapin nga mga panalangin, nga musangkap ka na to. The word sangkap ang kaigsunan nga mga panalangin, dili lang sa mga material, kundi sa espiritual. Dili lang sa espiritual, kundi pati emosyonal. Doon ay mga panahon, mga kaigsunan, nga atong kinabuhi, sulayan. Sulayan ang ato ang pagbati. Apan kinahanglan maghari si Jesus aron magpabiling mapaubsanon. Sulayan ang atong pag-alagad sa Dios, gamiton ang pamilya, gamiton ang trabaho, gamiton ang negosyo, apan hinumdumi. Ikaw ug ako gitagaan na ta og naghingapin nga bahandi diha kang Kristo og kinigikas Ginoo. Siguro mo ingon ang uban, Pastor, nangandoy ko nga mahimong masinangkapan pagyud. Nindot kayo kanang word masinangkapan. Inani ni siya. Nakalingkawas na ka sa kalibutan. Nakalingkawas na ka sa mga bisyo sa kalibutan. O gusto sa Ginoo makalingkawas ka sa bisan unsang klaseng kalisod. The word kalisod is not about material. Also relasyon. Daghang mga tao nga hayahay na ikwarta, na income. Pero speaking of relasyon, palyado. Pero diha kang Kristo, imo ning masinatian nga tagbuon og sangkapan na sa Dios. Daghan nga mga pamaagi nga gibilin sa Dios aron ang relasyon malig-on. Relasyon nimo sa imong pamilya, relasyon nimo sa imong imong igsuon diha sa pagtuo, relasyon nimo sa Dios. Dili sad ta kaingon nga naa ko'y relasyon sa Dios samtang guba ang atong relasyon sa ato isig katao. Dili pod ta kaingon nga duna ko'y relasyon sa Dios samtang guba ang akong relasyon sa pamilya. Kini giklaro ni Apostol Pablo diha sa libro sa unang Timoteo kapitulo 5:8. Ang tao nga moangkong Kristohanon apan dili kantigong matiman sa iyang pamilya. Nagsalit
Usa nga atong gikinahanglan nga ato ang buhaton o paningkamutan pagpaubos. Amen? Ina imong tapad pagpaubos. Kay usamang good sa makapaguba sa relasyon, even sa atong Pinoyanan, even sa atong pamilya, mga parente, even sa ato ang isig ka magtotoo, number one nga makapaguba ni ini, garbo. Garbo. Pero kung ang matag usa, magpabiling mapaubsanon, magpabilin mga kaigsunin nga mapailubon, mga igsuon kus Ginoo, ang imong makita na ang reconciliation, na ang panag-uli ay, ngano man, kung naatay mapaubsanon, naatay pagka mapailubon, willing ka nga mo release og pasaylo, og willing sad kang mangayog pasaylo. Amen ba? Pero kung muhari ang garbo, mag-iphanay nagkinsay sayo. Unya, dili pagyud na niya makita ng iyang sayo. Never kang makakita sa imong sayo. Pero ang problema, dali kay kang makakita sa dili nimo sayo. Pero, kung naa kay pagpaubos, naa kay pagpailob, tubagon ka sa Dios. Pero saon man, pastor, aron na ako'y pailob ug na ako'y pagpaubos, isurrender ang tanan ni Lord. Did ang imong kaugalingon, kalimti kung kinsa ka. Hinumdumi nga mianhi si Jesus aron pagluwas kanimo anang maong kahintang, kay maunay naghatag og ali og babag nganong dunay panahon nga dili ta malipayon sa pag-alagad. Nganong dunay mga panahon nga dili ta kana bitawng tuloy-tuloy nga gigamit sa Dios. Mga igsoon, usa nga gikinahanglan nga atong masabtan, bisan asa ta sa kalibutan, wala tay laing gikinahanglan ang iyang ngalan, Jesus Christ. Mao na niyo si Jesus Christ, pabilin kamo kanako, ug ako magapabilin kaniya. Sa diha mga igsoon nga makit-an ta sa Dios nga maunay naas ato ang kasing-kasing, maunay atong nakatunan nga tinuod tang napabilin kang Kristo ang tanang pamaagi sa Dios nga mo'y mutagbo sa tanan natong gikinahanglan aron masangkap ta sa tanang panahon, mga kigsunan dili na niya hikaw. Siguro do na pay wala kay nato makatuni. Usa sa mga pamaagi mga kigsunan aron matagbo ang unsa may gikinahanglan. Siguro moingon ta nga emotionally nakalingkawas nako, pastor. Thank you, Lord. Amen. Murag kung pasakitan kag istorya dili na ka mapiktuhan. Nindot kay na siya. Amen. Ato pakpakan ang Dios. Kaysa wa pagani kakadungog laing istorya, murag dungog na kay nimo ang laing istorya. Kanang wa pa ka istorya iba niya murag gaduda na ka. Wa pa kakalingkawas. Pero kung bisag makadungog ka bati nga istorya, pero mapailubon o mapabsanon ka. Og miingon si Jesus, kaantigo na gani kang muampo sa mga taong nagpasipala, labi na sa mga taong nangaway nimo. Og ingon pa gyud, Lord, i-bless siya, matandog ang kasing-kasing sa Ginoo, i-bless ka. Amen? Nganong dunay mga pagsulay nga atong pagpangalagad? Kay dili malipay ang Dios nga hangtod karon di pa kakakaton. Kano sa man kita makakaton sa panahon nga dunay mga pagsulay, di ba? Kung naay mga pagsulay ang imuhang pag-eskwela, ang imong pagpanarbaho, ang imong pagnegosyo, dili na tungod kay salikway ka, kun dili gitirin ka pag-ayo aron damor kang kapiyalan sa mga butang nga gipakita sa Ginoo sa Biblia. Unsay gingon ug ang akong Dios magsangkap, ang tanan mo magsangka. Doon na istorya nga gibasa ka ganina ni Gaw Albert. Usa kini siya ka balo nga naa sa Sarifat. Usa ka balo mga kigsunan nga dunay bata, kuyog. Nya miadto si Elias. Si Elias alagad sa Dios. Pwede sad si Elias nagrepresent sa trabaho sa Dios. Kasabot mo about represent. Si Elias
pwede siyang nag-represent sa trabaho sa Dios. The word trabaho, ministry. Ministry means mga buluhaton, mga panginahanglanon diha sa simbahan. Amen. Pwede siya si Elias, mga igsoon, nag-represent sa mga alagad sa Dios. Unya si Elias miadto sa maong dapit. Ug dito niya nakaplagan ang usa ka balo nga nangahoy uban sa bata. Unya si Elias miingon, hatagi akog tubig. Ang usa ka balo mingkuha sa tubig ug gipainom niya si Elias. Niingon na pod si Elias, hatagi akong pagkaon. Dito na siya mireklamo. Og iyang giingnan si Elias. Saksi ang Dios. Tinuod na ako'y harina pero usa ka kumkum na lang. Na ako'y lana pero igo na lang iluto sa usa ka kumkum nga harina. Nanguha mig kahoy aron akong lutuon ang harina, aron among kanon kuyog sa bata. Humanamo ni kanon mga matay nami kay wa nagireserba. Hello? Kadungog ta? Apan unsay giingon ni Elias? Lutu'i kog una. Lutu'i kog una ba? Siguro, kung sa ato lang kana bitang practical or kanang gitawag actual nga kahimtang, sa ato lang yung pagbati or kinaiya, siguro, kung kapila tahangyo ang kapila, siguro puta mo balibad. Labi na mga kaigsunan, ang pagkaon pertinag yung gamaya. Di ba pertinag yung gamaya? Usa na lang kakumkum. Nya ingon si Elias, lutuin lagi kog una. Ingon pod ang usa ka biyuda balo mga kaigsunan, maingon nga naa tinuod saksi gyud ang Dios. Usa na lang kakumkum. Nangahoy mi aron among lutuon. Siguro, kung ikaw ang usa ka byuda, unsa kay imuhang mga rason? Kung kapila ka hangyoon, kapila siguro ka mong balibad. Ang problema, kung mapulaan na kagbalibad, imo na lang singkahan, pahawa diha. Che! Diba? Ingon siguro ta, hilas-hilas. Hapit naman ganyan, mamatay, hapit naman, rot! Diba? Orang inana siguro. Pero kabalaw mo, ang usa ka byuda nga nakaila, thank you nak. Nga nakaila nga si Elias nag-represent sa trabaho sa Dios. Nag-represent sa plano sa Dios. Mga kaigsunan, giatiman sa usa ka byuda. Tinuod nagluto ang usa ka byuda, pirtirig yung gamaya siguro kay usa ka kumkum harina. Try to imagine, ikaw ang nabutang sa kinabuhi sa balo. Unya, giunsa kaha niya pagluto, no? Iyahang gikuha ang usa ka kumkum harina, gitunga siguro or kaha gamay na lang gyud kaayo ang giluto. Pero kung moingon kung dili pod gamay, kinabusog man pod si Elias. Sa diha nga giluto o gipakaon niya si Elias, ang gibasa nato ganina, ang lana o ang harina, ang sudlanan sa harina o ang sudlanan sa lana, wa mahurot, hangtod ni abot ang ulan, hangtod ni abot ang panalangin. Tinuod nga naghingapin, ang ipakita nga mensahe ni Pablo sa libro sa Pilipos, og ang akong Dios magsangkap sa tanang naghingapin nga bahandi diha kang Kristo. Pero kung imong atrasan sa 8, si Apostol Pablo nakadawat og mga gasa gikan sa nagalain nga mga magtotoo. Sometimes in ani nga atong kinabuhi, speaking about paghalad, speaking about pagpasalamat, dunay mga panultihon sa atong pagkatawhanon. Moingon dayon, makahatag gyud unta ko kung duna pay kapin.
Nasabdan na to? Di ba maunay batasan? Kung naay kapin, murag, makaamot yung ko karong Thanksgiving. Di ba, no? Klaruhon lang nato ni. Di ba mo man kasagaran nga batasan nato sa dihang wa patas Ginoo? Naaga ni tabanganan, mga emergency. Kung naaga ni kapin, murag makakuot ka. Pero wa gani kapin, mga kaigsunan, murag dagko kay kagtikang. Dili magpaduol, magpalayo. Nya may labi nagnayamutan. Dito pa ta sa kalibutan, di ba? Moingon dayon nga, ay naa pa unta ko'y kwarta, makatabang yun ko. Naa pa unta ko'y sobra, kapin. Uy, makaamot yun ko. Pero ang usa ka byuda, wala siya maghulat og kapin. Wala siya maghulat og unsay sobra, kay nakabalo siya nga kung iyang atimanon ang alagad sa Dios nga nagrepresent sa trabaho sa Ginoo. Elias is represent sa ministry. Kung wala si Elias, walay ministry. Amen ba? Kung wala ka, wala ning simbahan. Amen? Kung wala ta, inay mo tapad kung wala ka. Unya ing na pod kung wala ta, iapil na pod imong kaugalingon. Kung wala ta, wala ning ministry. Kining simbahan na. Tinuod na. Natukod ni tungod kay naa ka. Amen? Natukod ni dili kay tungod kay naa sila, kundi tungod kay naata nga nagkahiusa. The word ikaw ug ako nagkahiusa, nagpakita na ang presensya ni Jesus Christ. Amen. Ato pagpakan ng Dios kay duha og tulo, naa gani ang panaghiusa, naa gani ang pagsinabdanay na ang iyang presensya. Kabalo ba mo? Ang ipakita o gisugilo ni Jesus Christ aron tagbuon ka sa tanang gikinahanglan, gisulat ni Apostol Mateo, Kapitulo 6:33. Siguro na ay mga nakamemorize ni ini, pero labi na sa mga batanon, palihog, memorize ninyo ni, og sabta o pamalandongi. Dili lang sa mga batanon, lakip ng mga ginikanan. Unsa ng naa sa Mateo, Kapitulo 6:33. Hello. Apan labaw sa tanan, pahari ang Dios. Ang tanan, pahari ang Dios. Mayong, ang tanan, pahari ang Dios. Labaw sa tanan, pahari ang Dios. O pagkinabuhi, uyon sa iyang kabuton. O ang tanang butang, idugang raniya kanimo. Ito pagpakan ng Ginoo. So, aritas examination. Tinuod ba nga, gipahari na to ang Dios? Or gipahari ra ang kawaladon? Labi na gyud sa naay mga pagsulay. Lisod kayo nga mo hatag taghalad, mo hatag taghalad. Lisod kayo ang paghatag halad kung naakas mga pagsulay. Pero kabalo ba mo? Ang usa kabalo labaw patos mga pagsulay nga imong nasinatian. Tinuod na ay. Siguro mo ingon kang wala ka karon. Pero kanang imong giingong wala, tinuod nga naa ka. Wala lang ka makontento. Ang kahimtang sa usa ka balo, tinuod yutong walang-wala na siya. Gawas lamang sa usa ka harina. Nga kung iyang lutuon, iyang kanon og mamatay na gyud sila. Ikaw og ako, kita pwede pa man tang naay mahangyo. Palintang wala tay malungag karon. Uy unya, naa naman kay makahangyo man ka. Katong usa ka baluwa na gyud siya mahangyo. Wala na siya kahangyoan, pero siya mo'y gihangyo. Ang giingon sa Dios, paharia ang Dios. Mao ni atong eksaminon.
ang Dios ba mo'y naghari? Kung ang Dios mo'y naghari, imuhang naakay kadasig, naakay kanabitang kalig-on sa mga pamaagi nga gipagkita o gibilin sa Dios. Pinaagi ni Pablo nga miingon siya, og ang Dios magsangkap sa tanang bahandi, sa tanan nga inyong gikinahanglan. Hello? Kabalo ba mo? Doon ako'y testimony. Balik yapon ko sa usan ako ka estudyante sa online basic pastoral training class. Kining usa ka tawo ang iyahang balay kanang tabil-tabil ra gyud na siya. Tinuod na. Tabil-tabil siya. Unya gawas nga tabil-tabil wala pa gyud mga project nga misulod sa iyahang trabaho kay kuan man siya kontraktor. Gawas pa gyud ni ana na cancer pa gyud ang asawa. Unya ang cancer sa iyang asawa nakinahanglag CT scan, nakinahanglag ultrasound, unsa pay mga gikinahanglan, unya daghan kay mga doktor nga nagatima, daghan pud kaayong mga maintenance. Kabalo ba mo? Nagkinahanglan siya milyon para maoperahan ang iyang asawa. Time po atong panahon na nga ko ang igsuon nag-cancer. First nga gilaplapan siya og tutoy. Nya naay mga kalisot. Kabalo ba mo? Nanginahanglan siya milyon kining tawhana. Unya ang iyahang balay patabil-tabil pa. Naa say mga baboy iyang gibaligya, iyang gihalad sa simbahan, gipalit og instrument. Lisod kaayo nga desisyon, lisod kay una-unaon ba nga naa sila sa pagsulay, naa sila'y pwedeng makuot, pero iya pag yung gihalad diha sa simbahan. Unya dunay nagkasakit, iya pag yung gipadad-an. Try to imagine, kita daw ang naa siyang dapit. Siguro maingon ta nga, ako mo'y nanginahanglan. Pero ang naa siyang kasing-kasing, dili ang kalisod mo'y naghari, kundili ang pamaagi sa Dios. Amen ba? Mura maghinay. Amen. Lisod man gud kaayong una-unaon tinuora. Lisod kaayong tumbang timbang-timbangon. Kabalo ba mo? Tinuod ang iyahang mga anak, iyang mga stepdaughter, nagtrabaho, mga professional. Nag-amot-amotay sila, pero di pa yun igo. Kagasto sila 100,000, 200,000. Di pa yun igo. Pero bisan unsa sa kailang kalisod na sila sa pagsulay. Giingnan siguro siya ni Lord, ibaligya ang baboy, ipalit og instrument. Grabe no? Imbis ipagasto dito siyang asawa, palit og instrument. Lisod kay na siya. Lisod kayo una-unaon ba? Nga na'y gastuhanan, ang iyang asawa, cancer, ang iyang asawa, nang inahanglan, o tanang chemo. Yes, chemo. Pila to ka chemo? 36. Radiation siya. Milyon, thousand ang kwarta. Kinahanglan. Pero, naghatag sa simbahan. Naghatag sa uban. Siguro maingon ta nga, nung sa mapuntawahan na iyarag ipasagdan niyang asawa. Pero kabalo ba mo? Ang gibalo sa Ginoo mao ni gihatagan siya og kaayuhan. Giingnan sa doktor, ang imong asawa di nakatingog, ang imong asawa di nakadungog, pero nakadungog yang asawa, nakatingog ang iyang asawa. Sa mong kinabuhi, nagpabuhi mig baboy dire. Pila to kabuk baboy? Katong gipalit na to gyuta. Sa dihang nahalin, nakaginan siya 8,000, niabot og 18,000. Unya, excited na kayo kong asawa, ingon akong asawa, makaadto na mi og Jollibee.
Kay dugay na may kaay wala ka banding, kay grabe may ka business ministry dito pa Miss Opra. Nya sa diha nga nagsabot-sabot nami nga kining kwartaha para ni Lord, nya kining kwartaha para sa among Jollibee. Di ba? Excited nami. Pagkagabi gihatagan kog mensahe ni Lord nga kanang 18,000 kinahanglan among dugangan ipalit na mo giyuta aron tukurag simbahan. Hila ka kung asawa atong panahon na. Kadili pan siya inana, di pa kay sa kapas. Pero bisag gudi sa kaapas ang iyang kasing-kasing naasay naagyoy pagkaubidsin. Dili yung pagkaubidsin, matinahuron gyud siya. Submission kumbaga. Nabot ang higayon nga napalit na mong yuta unya natukuran na mong simbahan. Nya ang usa sa mga tao didto sa Tarcom, Lahog, Cebu City niingon, Pastor Gideon, kanang gasto gikan sa yuta hangtod sa simbahan inyo pa nang gipalit og multicab na ana mo'y multicab. Akong tubag ihatag ra na ni Lord. Unahon lang ang trabaho ni Lord. Ihatag ra ni Lord ang tanan. Basta mauna ra gyud ang mensahe ni Lord. Kay giingnan mami nga ipalit ang yuta, palitang yuta, tukurig simbahan unya matag Domingo sapon adto mi mag Sunday school, kuyog na silang tsare. Ito, kuyog-kuyog yun na sa tsare. Saksi na sa mong kahimtang sa Opra. Kaduha siguro to sa miingong, Pastor, kanang inyong gigasto diha sa simbahan, igo na kainang ipalit og sakyanan. Kung ihatag ra na ni Lord, usa ka time, usa ka higayon, nagdaig ko ni Lord. Samtang nagdaig, nagring ang cellphone. Unya, gitubag nako, giingnan ko sa nintawag, Pastor, hali diris lapu-lapu kay gitagaan ka ni Lord og multicab. Ingkong dili oy. Wa man gani ko igong ikapalit og ligid. Unya usa may akong i-maintenance. Sa si Lord na ibahala pag abot didto. Gitagaan mig sakyanan, gitagaan pag yung may kwarta nga igong ika-maintenance atong daot nga sakyanan. Atong pakpakan si Lord. Atong panahon na tinuod nangandoy may giyuta, nangandoy may puyanan. Pero giingnan mi ni Lord kanang 18,000 dugangi ipalit na og giyuta. Siguro kung muingon ko nga ang naa sa mong nahon na nasa mong kasing-kasing ang kalisod, muingon mi wa man gani mi balay, squatter man gani mi. Pero dalaygon kay ang Dios nga sa dihang nakadungog mi nga ipalit og yuta og tukurag simbahan, malipayon mi. Inani ang gusto sa Dios nga imong makit-an. Naghari ba si Jesus sa imong kinabuhi? Or naghari ang kalisod? Hinumdumi, pag maghari ang kalisod, ang mugawas, mga rason. Tama ba? Pag maghari gani ang kalisod, perting naghanatag ikarason. Nga mura na ba og kana bitawng, mura ta og kanang muingon pag yun ta siguro sa Ginoo Lord, kabalo kong kasabot yun ka. Kay murag sa insakto yun ang kuha. Di ba no? Muingon siguro ta nga, sakto yun ang kuha kay tinuod og naapay kapin, og naapay kuha, naapay sobra, makahalad yun ko. Pero timan ang usa ka balo, giingnan siya nga, lutuig kog una. Nya atong eksaminon atong kaugalingon, ikaw ang nahimutang sa usa ka balo. Nya dunay usa ka alagad sa Ginoo miingon, ihalad na dito simbahan. Miingon siguro ka, tawram na siya. Di ba no? Tawram na siya, di man na siya Ginoo. Nagkalisod pa ko diri, pangayoon pa. Di ba? No? Murag inana, no? Daghang kay tag ikarason. Wala ko kabaloon sa ideal ni Lord sa inyong kinabuhi.
Wa ko kabalo unsa inyo ang mga pagsulay. Unsa inyong kabugaton, unsa inyong panginahanglanon. Wa ko kabalo unsa inyong nga panginahanglan tinuod sa inyong pagpa-eskwela sa inyong mga anak. Kahimtang sa inyong Pinoyanan, wa ko kabalo. Pero hinumdumi, dunay mga panahon nga ikaw sulayan ni Lord kung naghari ba siya. Willing ba kang muubi niya bisan sa grabe ng kalisod? Unsay giingon? Apan labaw sa tanang pari ang Dios ug pagkinabuhi uyon siyang kaubuton. Sa una, pagtukod na mo sa managalaing mga simbahan. Tukod mi sa opera, tukod mi sa kiyot, amot-amotay mi, nya daghan pa kay kong mga estudyante. Tukod na po dito sa South Hills, grabe. Muhatag mig 7,000, mugasto mig 5,000, 2,000. Unya katupag yung kabantay mo atong after sa audit na ay 6,000 nga hinabang sa atong gobyerno. Lipay kay ko, kay nalista ko, kay tanan nga mga kuan ato, mga pamilya sa Cebu City, gigahinan sa gobyerno og 6,000. Unya, nalista mi. Sa mua, siguro makayuntang blessing kayo. Pero kabalo mo unsa, ang 6,000 gigasto na mo sa South Hills Church. Di ba no? Kay nung kato, bes? Ha? Katong 6,000 nga, gilista ko sa South Hills. Mao na nga, naayusa sa higayon nga, naagi mga pagsulay. Pero mao ni, ang gusto sa Ginoo nga imong makitaan. Unsa ang imong pagsulay karon? Una nga lang siya. Ayaw unahan imong pagsulay. Siguro, giingnan ka ni Lord, mo ni buhata, ayaw sa balibari. Inay mong tapat, ayaw siya balibari. Amen? Ingna imong tapat, ayaw balibari si Lord. Kuhitag yun na imong kauban, imong tapat, ayaw balibari si Lord. Gitagaan ka og trabaho, gitagaan kag kusog, gitagaan kag hiyas, talento. Lipay ko sa kinabuhi ni Dong Nicky kagabi. Ko nga, first time tong nagbisi, galantaw-lantaw ko. Uy, makaapas naman dahil siya, itong pagpakan ng Ginoo. Nya, abi, excited ko nga mo, tukar siya karon basi next time, mo tukar na get siya. Ato mga batanon karon, ako, excited kay ko, si Dong Welji, wala ganito sa ka-practice, pero murag kapila na nag-practice. Gipresent niya ang halad para ni Lord. Atong pagpakan ng Ginoo. Tanang mga batanon, nga ni anak karon, tanan, niya, ato makigsunan nga naa sa naglay mga lugar, ipagamit ni Lord ang inyuhang kinabuhi. The word kinabuhi, tanan nga naa nato. Amen? Hiyas, kanang gasa, kanang imong tingog, gamita, sa mga backup songs, backup leader, song lead. Katong mga batanon diri, asa naman to pag umangko ni Brad Ruel. Ako to silang giingnan nga tudluan o keyboard, tudluan diri sa mga instrument. No? Tagai og time si Lord. Ingna imong tapat, tagaig time si Lord. Manimbag yun da. Amen? Ato yung ihalad ang tanan sa Ginoo. Matag Domingo, unahon nato siya. Kay ingon ang gihisgutan nga mensahe ni Pablo, og ang Dios magsangkap sa tanan nga inyong gikinahanglan. Unsa imong gikinahanglan? Sa unahan, hinumdumi, di man na nimo makit-an. Way tao nga nasayod ana, pero timan ang Dios nakakita sa tanan. Unsay imong gikinahanglan sa unahan, gi-provide na ni Lord. Kay siya'y tag-iya sa tanan. Lamang unaha siya. Unsay mensahe ni Lord sa imong kasing-kasing. Labi na sa ato karon nga anniversary.
Ang akong usa ka estudyante gikan sa Bohol nga dito sa Panabo, siguro giingnan siya ni Lord nya hatagig banig. Daghan gani kay daghan man tag banig dihas balay pero diri wa tay ikabanig. Giingnan siya siguro ni Lord padadig banig. Permirong gipadala 5 aw pila to basta kay 7 ka banig. Nya nagchat ang kuan wa pa man moabot. Di mo abot dire. Unya nagchat nas nagmessage na sad wa pa pud mo abot. Duha na ka message. So, primero, 7 ka banig, 5 ka banig, 10 ka nanig banig. Masing mo abot yun to. Mutawag to sila, ato tong kuhaon. Moabot? Ato pakpakan ng Ginoo kay moabot yun di ay. No? Oh. Naagi mga panahon nga, ingnan ta ni Lord, ihalad na. Siguro mo ingon po ka nga, ulang pagani ni. Siguro mo yung po kang, gisulayan man gani ko. Na-damage man gani akong pananom, na-damage man gani akong pamuhi, na-damage man gani akong trabaho. Pero timan niya, kung sa kabyoda, ingon si Elias, lutuin lagi kong una. Wala say daghang langas, gilutuan niya. Sa dihang gilutuan ni Elias, ang panudlanan sa harina o ang panudlanan sa lana, wa gyud hutdi. Amen. Wa gyud hutdi mo nang kung unsa ang deal ni Lord sa imuha, ayaw sa palipare. Iblas lagi ka. Iblas lagi ka. 100% I guarantee nga iblis ka, unaha lang siya. Inay mo tapad, unaha siya. Salamat Amahan sa imong mga pulong, salamat sa imong pagdasig kanamo. Salamat Ginoo sa imong pagpahinumdum, pagtudlo, pagbanalangin sa matag usa namo kasing-kasing gunahuna. Di nang among kinabuhi walay lain nga naghari kun dili ikaw, dili ang mga butang, dili ang kalisod, dili ang mga pagsulay, kundi ang imong mga pamaagi, ang imong mga saad, ang imong mga pulong, mo'y maghapos og kapilan sa mga panalangin nga imong gipakita gisaad sa matag usa. Thank you Lord sa mga mensahe nga di namong nasabtan nga kung unahon ra gyud namo ka, amo ra yung i-priority ang imuhang buluhaton, imo kaming iblas. Dili lang karon kun dili sunahan, imo kaming panalipdan. Og labos sa tanan, imo kaming suplayan. Ang giingon ni Apostol Pablo ng imo alagad, masangkapan kami sa tanan. Salamat o Dios sa imong mga pulong mensahe. I declare blessing in Jesus name. Amen. Og amen. Inay mo tapad, gisangkapan ka ni Lord. Akong ihatag sa nagdala. Salamat sa Ginoo adto ta sa paghalad sa tithes and offering. Alang kanimo ang himaya, alang kanimo ang pagdahil, gikan kanimo ang kusog, para kanimo ang duhon. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan sa matang adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalangbanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Imo ang himaya, alang kanimo ang pagdahil,
Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang dinogdaning tanan. O Diyos, ikaw ang dinogdaning tanan sa matang adlaw, sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalampanan, kay ikaw man ang dinogdaning tanan. Kay ikaw man ang dinogdaning tanan. Praise. Ato ta sa pagpamarog o ato ta sa mga pagampo atong isa atong kamot. Labi kamahanan ng mga Dios, salamat Lord God sa iyong nga kautuhon Lord, salamat sa imong mga pulong Lord God nga imong gihatod sa matag-usan namo kakinabuhi Lord God. Salamat Lord sa imong gugma Lord God, ubisan pa man Lord God sa mga katawhan Lord God, ani adiri karon Lord God na nagmalipayon nga naghatag kanimo Lord God sa tithes and offering Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y mag-bless sa ilang panginabuhian Lord God, sa bisan unsa nga source of income Lord God, pananom Lord God, trabaho Lord God. Ikaw ang Dios nga mo'y mag-atiman, ikaw ang Dios nga mo'y magapalampo amahan Lord God, nga makapadayon kami Lord God sa amo ang pag-alagad o ilabi na sa among pagkamatinud-anon diha kanimo Lord God. O Lord, salamat Lord God, gamitan nimo ang halad Lord God, alam Lord God sa pagpalambo niini mo ang balay alam po anan Lord God. Salamat Lord nga ikaw magatipig niini Lord God, ikaw ang Dios nga mo'y protection niini Lord God, na ang kapadulngan ni Lord God alang lamang sa imong kahimayaan Lord God. Salamat Lord sa imong pagkamayo kining tanan Lord God, among giampo pinagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. So adto tas mga pagpahibalo o sa gihapon mo presider karong Domingo kay si Sis Pamela. Unya ang mo scripture reading kay si Ate Madilyn. Unya ang mo testimony kay si Pastor Ede. Okay ni mo Pastor? Testimony. Okay na rin si Pastor. So ang may special number kay ang tanang mga kabatanunan. Sa gihapon, aduna kami mga kids ministry kahapon. Kanang naaragyod. Basta manungaragyod na sila, tutuluan ragyod sila sa story nga naa sa Bible. Salamat sa Ginoo nga aduna na po'y kanang mga bata nga nitungha jud. Unya, mga dugang kuan pahibalo kung ikuan ni Pastor. So, salamat sa Ginoo no. Akong ipaybalo nga physically kagahapon hangtod karon na feel na nako nga dili nako mamikog unya dili nako maglipong. Na feel nako nga naayo ko. Gani kung wala kanang maupay pareho ang ako ang gipamati ato miaging mga adlaw, dili ko ka tukar diri kay mulipong gyud ko unya naay mangkram gahi mamikog bitaw nya mangluspa di man ko mangluspad ko no, pero mura ko kuyapan doon ako igibate mo saka dayon akong dugo kagahapon nilihok-lihok kog maayo unya gaguna ko dire na ako trabaho gyud kagahapon wala na gyud mosaka akong dugo, normal na gyud siya nya akong na feel ang kayuhan nga gipangayo nato sa Ginoo. Salamat kay sa kayuhan nga gihatag ni Lord. Unya pahibalo ugma na gyud ni sugdan kay atong miaging semana manggod nangita tagpanday wala takakita naaman tay nakitaan pero do may trabaho nimbalibad. Muna nga
naay nakitaan si Dong Marvin dito sa Malaigang, ugma, sure na to din, ugma magtrabaho dire. Ang estimate nila upat kuno ka adlaw nya ang gitinguha na to nga masisa na to ugma. I hope sayo lang ta ang moasis sayo ra gyud kay naaman tay painit na po tay pamahaw dire. Kung di gyud ka pamahaw sa inyo ha, pwede ra dire nato. Pero kung naay pamahaw sa inyo ha, pwede ra pod mamahaw dire. Dire ra gyapon. Bitaw, about pagkaon dili mo angay mapalaka kay giatiman ta ni Lord. No? So kinsa may makaari ugma, ako isa ko dayon kay naraman ko dire. Pero dili ra usa ko mo banat yun og trabaho. Ang mo-assist ra gyud ana pwede duha. Kay ang panday man gyud mo tiles naman nya ang duhat mao ray tig halo tig masa. Niya ako ray tig dala og snacks. Okay ra kaayo. Kinsa may moari ugma? Gaw Joel, kinsa pa? Kinsa dire moari? Sa siguro gyud. Alas 8. Okay ra? Alas 8? Aturang siduha walay libre. Libre tag size. Librehon na lang kay na may assist. Sige katupong nga mama ug moari nindot sad para tabangan na tog luto. Unsa poy lutoon? Assist ra gyud na sinasgaw Joel og naa si Brad sila Rapin. Makaari ka alas 8 Brad si Rapin. Okay, og ari na sa laona. Wala. Sunod adlaw, kinsa may sunod adlaw, Martes, kinsa may moari. Balot-balot lang ta. Si Marvin makaari siya dai. Martes. Kinsa may partner ni Marvin, Martes. Ulitaw, kinsa may ulitaw. Walay klase. Kisay maka-partner. Okay ra, maklaro na to kinsay mo puli. Dayon pagka napot si Gaw Joel og si Brad Sirapin. Pagka Huwebes, back na pod. Ana lang. Makakuha ka Gaw Albert? Kanus niyo ha. Moare ra po ka? Sige, moare ra po si Gaw Albert. Kanus siguro, ugma. Mas nindot man pod good ang daghan. Pero mas nito putong balot-balot para makatrabaho pod sila, makatrabaho pod mo. So, basta kay ugma si Gaw Joel, dayong si Brad Sirapin ugma. Alas 8 man mo tangka ang kuan panday. Kay ihabwa biya gunang simento, kana habwaon mo guna niya kinahanglan mo duha. Maaswat ana. Dili pod yun na tiles diha kung dili po ni masugdan kung dili na hawan. Hawanon gyud na tanan. Libilan man na. Kuhaan man naglibil. Depende na sa panday. Basig pwede ra na diha. Sige. Maora tayo akong pahibalo unya sa ato ang kuan katong mga amot-amot. Naano mo to'y manok? Pila to kabuk manok day? Asa tong lista? Ako raning kuanon. Kani ako maingon gyud nga mahitabo gyud ang giingon sa Biblia nga kung unsay imong gipugas, imo gyud nang anihon. Sa akong pag-alagad, ako gyud nang nasinatian tanan. So, food committee, Sister Jerlyn, and company, hanap pagay mga company siya. Unya decoration, stage design, Sister Chari, murag ni request na siya o ano, tarpaulin, garland, unya, ato pakpakan,
Wa pa mo ko kapakpak. Ato pakpakan ng Ginoo, no? So, ang mo decorate sa atong simbahan tagalungsod nya ang package 4,000. Naa siguro na sila'y ana-ana diri day, no? Katong naa sila'y ana-ana ba? Oh. Kanang ana-ana bitaw nga murag kuan. Naay taga kuan. Sige. Nya salamat kaayo no sa kinabot day Chari. Sa decoration day Chari nya nanay package 4,000. Nya bugas care of sa church. Unya kuan mga transportation, brad sirapin, nya dong niki sa motor katong kuan DT. Unya kinsa man diri. Ayos Asher, Bro Jason, unya Charmin, unya okay, mo na ni. Sa mga amot-amot, soft drinks, Brad Jason 1,500, unya si Charmin 1,000, bare 2,500. Ice cream duha ka container, duha ka baril by kuan Gaw Albert og day Pamila. Unya sige Gaw Joel, unya Brad Albert mga manok. Unya og si day Pamila kuan kanang bangko og angtin. Murag wala na. Pero kon naamoy gidasig mo sa Ginoo say naas inyo ha, kasba uni ihatag ra ni kuan Ate LB og ni kuan day Eden sa ato ang treasurer secretary si Gaw Moses, Gaw Moses. Si Brad Moses. Ha? Oo, bangko di ay. Kaani Brad Moses na niad siya og napulo ka 12 ka bangko. Gipalit niya mo albual ato pakpakan ang Ginoo. Unya niad pag yusag 8,000 diri sa ato ang tiles. Niabot og 30,000 kapin. 8,000 tanan. Nya bless kayo ta kay ang tiles naka-kuanta, naka-minus ta. Nag-salesman sila. Muna nga naka-kuan gyud ta, naka-ainat ta. Nya munang makasweldo ta sa kuan sa moang budgeting, makasweldo ta sa panday. O bahin sa baka ang nag-atiman si Dong Marvin og day Eden ato pakpakan ang Ginoo, no? O sa baboy duha, pero kupasi kung gihikap tas Ginoo kanding, di ba? O niya gihikap ta sa Ginoo. Unsa ba? Kuan lang na importante nalipay si Lord. Ako mga pagdasig si Lord yun malipay. Ayaw mo hatag nga malipay ko. Nga moingon nga hatag na ko ni aron malipay si Pastor Gideon. No. Muhatag ko para malipay si Lord. Amen? So, maura na yung mga pahibalo. Ang Dios mo provide. Ana about lamas, kano sa mo mag-meeting lamas? Karong hapon. Adi, magkuan mamo ana, mamupo mamo. Ay humana. Dali ra. Sige, meeting lang mo about sa lamas. Sa decoration, okay naman. O niya bugas, okay na. Kana lang tanan. So, atong pasalamatan ang Dios. Kung unsa pay idugang ni Lord para sa ato ang anniversary, kay moingon ko nga daghan kay ta ana. Kung daghan ta atong miaging anniversary, daghan kay ta karon. Sige. Ato tas magpanindog atong pasalamatan ng Dios sa atong panimbahon nga nagbalampuson. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imo mga pulong, mga mensahe, bisan pa sa kinatibuk-an namong pagsimba, salamat Ginoo sa imong pagdawat, gikan sa imong pagsugod hangtod ining taknaa, di namong temporaryo nga pagtapos sa puluhaton, salamat nga imong gidawat diha sa imong trono. Dalaygon ka nga Dios kung paday nagablas ka namong tanan, di nagasupply ka og imo kami gisangkapan og walay nakulang ka namo. Sa mga kabataan Ginoo nga mga batanon namong mga hamtong padayon nimong ipabati ang imong pag-itiman. Bisan pa sa simana nga imong gidugang ka namong tanan, Lord, imo kaming bantayan og panalipdi ang tanan namong makaigsunan bisan pa sa mga kaigsunan nga naa sa nagkalaing mga lugar. Luzon, Visayas ug Mindanao maingon man sa mga kaigsunan nga naa sa nagkalaing mga nasod. I-bless sila Ginoo bisan pa sa amo kaigsunan sa Canada nga naa karon sa USA, amo kaigsunan das Middle East, bisan pa sa Malaysia, bisan pa sa Taiwan,
Thailand, bisan pa ugad sa among mag-igsunan sa Japan, sa Korea. Lord, i-bless sila. Ako mga kaigsunan, bisan na naa sa Sweden, Lord, imo silang panalipdan, imo silang ubanan, proteksyonan. Bisan pa sa mga kaigsunan as Norway, Lord, amo silang isalig kanimo, amo silang itugyan kanimo. Amo mag-igsunan nga niya karon og sa tanan nga nakabati og nakiduyog kanamo sa pagsimba kanimo. Salamat nga imo kami gisangkapan tanan sa tanang gikinahanglan walay nakulang kanamo. Among isalig itugyan diha kanimo ang among kinabuhi Amahan. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong o gugma sa Dios Amahan sa pagigiusa sa palang espiritu gikan karon. Salamat sa imong pag-atiman kanamo. Amo usam kang ipasalamatan bisan pa sa pan nga mo karong ambitan. We declare blessing nga may medisina sustansya sa matag-usa nga mo ambit niini. In Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Lamanos sa kalipay diha sa Ginoo. Lamanos sa mga katong ni mo eskwela og basic sa discipleship murag human na lang siguro ta sa kuan anniversary. Human na lang ta sa anniversary. Sukod gyud niya sa worship team. Practice tag balik gyud sa Sabado. Next Saturday katong pag-umangkon ni Brad Ruel. Kung mahimo Sabado si Janice para practice mo diri. No, salamat sa Ginoo. God bless.